guys, ubari ko ninyo sa pagsuri dito sa carnival sa Ubay. So karon before tamado, mapachange oil sa tatong motor, kaya tayo change oil. Karon guys, kidatches man ta sa ating i-change oil at ang motor, kaya para dito mabalaka, charis! So karon guys, nagpa-change oil ta para safety ang tanan, unya larga-larga lang ang biyahe. Ayan guys, kitagbo ko sa akong friend, unya pag-abot to sila ha, wow, pag sila house, ang lahat, tagpapto ko sila bahay. Guys, na-realize mo na mga mingo sa laay kayo silang balay. So, nang ato mi sa Sindos, diri sa Ubay. So, sorry na mo diri napita. Ano nilang product diri sa Sindos, guys. Lami kayo. Sama na ako. Charis! Nga, guys. Nakita na ako ni siya. Wow, makasakay na ko. Ano niya later? So, karon day guys, ubani ko ninyo, musuda ta sa ilang carnival diri sa Ubay, gihabit ng piyesta sa Ubay. So, nga nakita na, taod-taod, kay magkata ta tong friend nga si Gingging, siya shout out sa akong friend nga gwapa kaayo. So, wala ko mahimo kung ang videohan kay later, musakay ta na. So pagsuda ko diri guys, iguro na ko yung video. Kay later, manakay miya na taon. Nag-video na ko guys, mao na ang Ferris wheel. So ma-feel ni mo ang ferry. Charis! So karon mo na ang duyan-duyan. Charis! Napod sila yung mga horror diring napita. And napod sila yung Vikings. Ang pinaka-worst siguro, maybe in my life. Charis! Karon day guys, na akong friends si Revigin. So karon ni entrance namin diri, niyo na sa mo realize na mo guys, niyo na lang mi diri sa Ferris wheel with my friends. So nagduha-duha akong friends kung musakay ba yung daily. Pero ako excited ko musakay guys. This is my first time in whole life. Charis! So na kami tatawag later. So wala na ako ka-video guys. Na ako yung video diri pero ako ipakita ninyo gamay ra shortcut ka video. Kaya video na ko sa akong friends sa Los Angeles sa babae, gagwapa kayo. Thank you so much sa video. So karon na entrance is na 50 pesos, adult o child. Charis! Mo 50 pesos. So, sulit na kayo guys kaya ma-enjoy pa kasi in your whole life. So maminaw ta. Ari sila, ari ko, kami. Ganun laktawan man na siya kuya. Sige no, ito lang. Excited ko. Kita gius sa usa ka ba? Tingnan mo na siya. Sige na bayot. Excited pagali. Kamo na ating di. Laktawan dahil siya. Kamu lang. Bayot mo. Nanglos ka na ko, bayot. Nakala ko sa video ba? Babagan! Bayot. Paglagi na. Alam mo yun? Lain na. Bayot, kapila pa niya. Ang bayot mo ang! Wala ka namin kayo. Ay, nag-ayog lagi sa kanakuan. Ay, focus ani ara ba? Guys, paghuman guys, sa Ferris wheel na lipong ko dito. Bito guys, lindot ka ay din karon. Ay, Promise Vikings. So, atong tanaw ng mga naon diri sa mga tao. Good luck yan!
Bakit?